Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. And this is Teacher Sheng again. For today's video guys, I'm going to share my experience kung gayon sa nako pagkuha og COR or Certificate of Registration sa BIR. Finally, nakakuha na gyud ko ani og nakabalik na ko sa Bizmates. Kay mao ni siya ang usa sa pinaka-importante nga requirements sa Bizmates. Kay kung dili ka makasubmit ani nya nag-teach na ka, so i-deactivate nilang imuhang account, and then once makasubmit na ka ani i um ikuan ra sad nila, ibalik ra sad nila imuhang account. So giunsa man ni nako pagkuha guys, kuan na ako na belong sa RDO 83 kay taga Cebu man ko. So, na ako sa Talisay. So, ikaw nga taga Cebu ka and then naa ka na belong sa 83. So, mao ni siya ang process. Okay. So, first is didto ko diadto ko og sayo kay daghan jud og tawo sa BIR, as in daghan. So, didto ko alas 7 gigaan ko og priority number. And then mga around 8:15 or yeah, 8:15 kay nidawat na sila, nag-open na sila. So pagsulod nako guys, gipakita ra to na kung priority number and then moadto ka sa general information. So dito sa general information, tan-aw niya ang imuhang priority number, and then tigaan ka didto og form nga imuhang fill upan. So gipangutan ko kung unsa ang akong i-process. So niana ko magkuha ko og COR, and then gipangutan ko kung unsa ako ang business. So niingon ko nga kuan ko kanang mahog siya og freelancer kay independent contractor man gid ato ang status. So meaning to say gitay magbayad sa kaugalingon natong tax. So didto ko mag-process sa kuan kanang registration of new business. So silbi ipa-register nimo imong new business kay mahug naman siya og kuan sa kanang new business nimo ba. Kay freelancer mao naman siya. So mao to didto ko nga window, and then gihatagan ko og priority number og form. So mao ni siya nga form ako ang gi-fill upan. 1901. So gihatagan kog duha ka copies ani. So akong gi-fill upan ang 2 copies. Now guys, unsa man inyong i-prepare before ka mo submit ani didto sa window. Kay para dili na ka magbalik-balik pareha sa ako nagbalik-balik ko kay wala na ko na kumpleto ang requirements. So ang usa sa fill upan diri guys, or kuan kay dapat naa na kay contact nga authorized nga mo print sa imuhang official receipt. Now, pwede ra pod siya sa BIR ka or sa ilaha ka mismo pero dugay. So mao na nga nangita ko og authorized nga printing shop nga makaprint sa ako ang official receipt. So unsa may kuan ana niya? Mao ni siya guys. Kani mao man ni ato ang gamiton, mao man ni atong official receipt. So every sweldo nako sa Bestmates kay mag-submit kog ingon ani. Naara po didto ang mga details kung unsay isuwat nimo ani, and then picture ni siya, then i-upload nimo dito sa link nga ilahang ihatag sa consultation fees sa naa siya portal. Okay. So dapat makakita na ka. So ang gipangutana raman ko ato sa taga BIR nga naa ba kuno koy kaila nga mo authorize nga mo print sa ako ang OR. Kay wala na sila nag-recommend ba sa ilaha. Maybe naa man gyud sila ilaha nga kuan siguro mo print pero dugay lagi pud siya. So mo ningon ko o naa. So naa naman pud ko kay recommended pud sa ako ang friend ba. And then naa ra pud sila didto, nag-atang ra pud sila kanang mga trabahante man siguro to sa printing shop. So ug kuan day ang ako ading bayad gipa-down ko daan 500 ang down, then kuan ka booklet. Ang minimum man nila guys 1, 2, 3, 4, 5, 6 ka booklet. Ang ako ang nabayad ani is
Oh, kuan guys, ang ako ang nabayad ani tanan 6 booklets kay 2,000. So ni-down ra ko daan og 500 and then pagkuha na nako dayon sa 6 ka booklet, 6 ka booklets kay kuan diha na nako gi full. So mao na sila mosuwat dinhi sa information nila diri nga part, diri nga portion sa kuan 40. Okay, so 41. So 41 nga portion. So and then dapat na sad mag-andam na sad ka og kaning kuan columnar nimo or journal. So pangitaan ka og journal, pwede ra usa-usa ra man gani ako ang gikuan. Naara sila'y baligya ani pero ako kay wala man ko nangandam ko daan ba so nipalit ko sa National Bookstore. Ngan ani siya. And then didto pa lang daan na may butang ra didto nga stamp. So stampa nimo dinhi sa first page naara didto sa kuan gibutang ra na nila didto so self-service no ikay mo stamp didto so imong stampandaan then mangayo na pud ka og form didto sa general information dapit form nga 1905. Okay, so 1905 guys para sa pag-update sa imong journal kani siya. So mao na imong mga things, mao na imong i-prepare before nimo ni i-submit kay para diretso na lang ang process. Okay. So again no, hatagan ka og form, duha ka copy sa 1901 and then dapat naa na kay contact nga authorized nga mo print sa imong OR and then kani nga form 1905 para pag-update sa imuhang journal ug kani pud siya dapat na nakaingon ani og tatakan nimo siya kay para diretso na lang nimo nga i-submit imuhang 1905. So pag I mean 1901 nga form. So nasubmit na nila akong 1901 so gipangutanan ako didto kay gi-encode na niya sa system ang akwang information. So, silbi nagkuan pa ko ato ha, nagpa-register pa ko ato sa ako ang own business. Okay. So, after that, gipahuwat ko niya. So, murag, nakuan gid ko mga alas 11 gid to nga na-cater ko ba kay daghan jud og tao kay ang mga kuan sa mga online seller and then mga new nga start up pa lang nga business kay naaman say nagkuha gyud og ingon ani gipa-register nila ilang business ba. So mao na nahuman ko alas 11 and then gipabalik ko alas 2 na kay mangaon pa sila though wala siya kung noon break ang kuan government pero gipabalik ko alas 2 kay ang mopirma ani kay murag ni break time pa. So makuha ra dayon ang imuhang COR kung sayo pud ka nag-process. Naay uban nga mga alas 2 na niadto so silbi ang processing dugay baya siya. So ang mopirma ani nilakaw na siguro or wala diha so dili gyud dayon mo makuha ang COR. So sa kuha nga tendency ako jud siyang gihuwat kay sayo bi ako niadto niya naaraman pud ang ni perma. And then layo siya sa ako ang kuan kung asa ko nagpuyo. So it takes 2 hours to travel from my home to that RDO. So muna ako jud siyang gihuwat guys and then nahuman gyud in town ko ani alas 4. Nakuha na ko siya alas 4. Grabe na kong hinuwatay ani. Pero sige la raban ra kay para panginabuhian. So mao to siya nakakuha na ko ani then na-release na siya dayon. Oh, by the way, di ay nalimot ko sa expenses sa ako ang mga pila ako ang nabayad ani. So sa pag-register sa business kay ang bayad sa kuha is gibayad nako is gibayad nako is 500. So 500 pesos for the business registration and then the stamp na kay stamp dapat magpalit kag stamp kay 30. So ang akong nabayad didto is 530 pesos didto sa BIR. And then another kay sa gawas man ko nagpa-print og kani siya kaning ako ang official receipt. So ako 2,000 ako ang nabayad ani so naa gyud siya sa mga 2,530 ang ako ang nagasto sa pagkuha og COR. And then wala pa na siya ilabot sa akong plite.
nga dako-dako ang plitik kay ug sakaon pa kay layo man amo ang kuan dinhi, layo ang BIR. So maura na siya guys, and for my next video I am going to share another ESL company pod. Japanese siya guys, kay karon kay mga Japanese nag-apply ko sa mga Japanese nga company kay kuan gani kanang mo-try kag another nationality ba and then mga adults pud siya, so silbi dili kayo ka mahago or dili kayo ka kanang dili kay ka mo exert og effort og energy sa pagtudlo gani kay adult man siya. So stay tuned and I will share with you my experience kay last kuan ko, I think last week ko nag-send og resume, and then last Tuesday kay technical kuan ako technical check. So karon kay naghuwat na sad ko sa update. So thank you everyone for listening, and I would say now goodbye and see you.